Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Don! Safety na huwag maayo. Jonas, ganun iingon mo ko ni mo. Asa sa sabay! No! Jonas, ipanumpan ako ni mo. Dili ko masulti. Jonas! Ay naman ka, ha? Demonyo, Satanas! Gusto may nadugayan mo? Diyan na mi! Abot na mi! Pagdali na, sige na! Kana, maunay husto. Sakop lang ni sa hari nga mao si Sas. Kay si Satanas, usara o buhay laing Satanas. Jonas! Okay, Jonas! tinginin niyo siya. Ayaw na. Yes. Dili na ako. Maluwi ka, Jonas. Maluwi ka. Hugig mayo. Jonas, ayaw. Mabaliw niya ng gago, ha? Ayaw. Ha? Nakatilaw ka ng inihina. Di ba? Sumagot. Lami ka ini, di ba? Lami ka ini. Jonas, dili na ko. Ayaw. Itusok na na akong gago, ha? Ayon si Jonas. Unya, unsa man? Tana sa sud. Tana sa sud. Tanawa, Gitusukan nimo. gitusukan. Aron malingaw ka. Musukol niya niyo. Oh, lami ang musukol. Musamot akong gana. Mugawas ko? Ang mutanaw ka na ako niyina. Fight diha. Gawas na. Ina. Hubo na ko ang tanan mo gisulob. Kagay ba ning kason? Langay langit. Hinumdum dayon ko sa imong inahan, ina. Gamay ka pa. Gibutang ka na ako ilawom sa punuan sa akasya. Samtang busy kayo kung nagbumba sa imong inahan. Nagsige kagilak. Ug ako, nagsige nagbumba sa imong inahan. Pero mas nindot ka pa sa imong inahan nga si Bilin. Kuhaon ako ang katapusan mong salipod aning labing importanteng pahin sa imong lawas. Uy, may katawa lang. Wow! May katarungan nga mabuang nimo si Jonas. Lami ka kayong tan-awon.
unsa nakakalami kung ako nagyong tiulawan. Yun na. Hello. Mo ba? Oh, sige, sige. Mo request ah. Bye. Hello. Mo ba? Mausap ang team ni Danyusos. Mag-umpisa na nawag. Mausap ang resulta. Okay. Okay. Bye. Greg. Wala nakuha bisan ka may lead ang duha ka team. Nga mo rescue niya na. Kung mapugus lang pagsuod sa mansyon ni Leon, trespass to dwell sila. Nagkunaw na ako nga mudangop ta og korte. Usa may katarungan og rason nga mo apply og search warrant. Why ground, Sinodong? Bisag ikaw wa say siguro. Tungod kay wa kita bisan igong ebidensya nganong nagkinahanglan og warrant. Atubangon si Leon. Atubangon si Leon. Pakigsultihan, Sinodong. Hangyoon nga gusto kong makigsulti sa akong anak. Kung mabalibad, hangyo na sab ug laing adlaw. Kung mabalibad gihapon, balikod gihapon siya. Aron sa laing mga higayon, hangyoon gihapon. Apan sa kadaghan sa mga adlaw nga mabalibad gihapon siya. Mo-apply tag habeas corpus. Oh. Habeas corpus. Greg? Ayaw ka banagan ako, Sinodong. Yes, Greg. Nahibaw mi. Unsa ka kaligon. Pagkapaabot ko, sir. Basta makuha ng buhi ang akong anak. Gikan sa amahan og anak. Ako lang hangyo. Buhi nga makuha ninyo ang akong anak. Apan, Greg. Ayaw pagkuyog sa team nga muadto sa mansyon ni Leon, Sinodong. Kung mukuyog ka, mabuak ang imong takuban bahin sa inyong ipatrabaho nako. Salamat ka nakasabot ka. Makigtagbo lang ko nila, Greg. Ari na ko. Tikoy, Greg. Sakot sa nagpasol. Nganog yung gikumpinsa ka nga musalim niyo. Tanawa na. Kalagot gid ako eh. Lami kay patyo na ako kinabuhi. Laming una yun o patay ang ako kagalingon. Tinuod, mao ko makitubali mo. Sultihan ti ka, Greg. Kung wap ako i-apil sa plano ani mission para ni mo, mipuga na ko din eh. Bunggagon yun ako ang mansyon ni Leon. Ulbog yun ang mansyon na hastang mga kasban ni Leon o Jonas. Law maghinuktok ni Leona. O niya, kumusta mong duwa siya na? Lami, nindot. Lami, nindot. Lami, nindot. Sayo naman ta kay nato kung gusto gitag mga babae. Apan, Lahi si Yina. yeah, lahi si Gina. O kita pag yung duha ang nabuang anang bayhana. Pero matagbaw ka ra. Matagbaw ra ko. Sige, larga na. Anirang dapita si Gina. Tanhira siya din eh. Liguning dapita. Safety ning dapita.
Dari, Nakakita ko. may upay man lagi na sila. Unongin sila. Ipaubos ang bildo sa sakyanan. Good afternoon. Importante gyud tingali kayo ang inyong gianhe kay niaman mo sa gawas sa kong gate. Unsay ako ikaalagad ninyo? Lieutenant Andres Sir Leon. Yes, Lieutenant Andres. Unsay ato ninyo? Sir Leon, may gihangyo ang dinakpan nga si Gregorio Sator nga magkikita siya sa iyang anak nga mao si Yina Sator nga nian ninyo dito magpuyo. Jonas! Nangita sila sa imong ka-live-in nga si Yina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!